Sugod kagahapong adlaw, Hunyo 1, sirado na alang sa tanang trekking ug camping activities ang Mount Apo Natural Park. Kinisubay sa pagsugod sa tulo ka bulan nga off season sa Mount Apo nga matapos sa katapusan sa bulan sa Agosto ning tuiga. Sumala sa Department of Environment and Natural Resources o DNR 11, panahon sa off season bawal ang trekking ug camping activities aron nga matagan ug panahon nga makarecover ang Mount Apo nga giilang pinakataas nga bukid sa nasod. Pagisab kini aron nga mahatagan ug panahon ang wildlife species nga nagpuyo sa ilang habitat nga gawas nun sa unsamang disturbo. Tumungsab sa off season nga masiguro ang protection ug ang conservation sa Mount Apo. Ang ginapatumong or ang ginapatumang closure subay sa Mount Apo Natural Park Protected Area Management Board and Bank Resolution Number 08 Series of 2021 nga nagabawal sa trekking ug camping activities sa mga trail nga nahimutang dinhi sa Davao Region.